On the
brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength and scatters all the proud of heart. Cast the mighty from their thrones And raises up the lonely one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me For blessed. God works marvels in my sight. And holy, holy is God's name. That I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength and scatters all the proud of Cast the heart. mighty from their thrones And raises up the lonely one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my My Lord. soul gives glory to This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.
Tungod sa kaayo sa atong Ginoo, ania kita karon nagkatigom sa makausapa aron pagsaulog nining balaang mga misteryo. Ipadangat nato ngadto kaniya ang ato ang tagsa-tagsa ug katilingbanon nga mga katuyuan. Lakip na niini ang kapahulayang dayon sa tanang nangamatay. Ang mga nagsuporta sa media apostolate sa ato ang Archdiocese pinaagi sa CCTN. Tanan nga naghalad sa ilang pamisa, tanan nga mitambong nining live stream nga kasaulugan here and abroad. Ug alang usab sa tanan nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan og mga anniversaries karong bulana. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaka ninyo. Andamon ta ang atong kaugalingon sa pagsalmot niining balaang panagtigom, pinaagi sa pag-ila sa atong panginahanglan sa kaluoy ug pasaylo nga Diosnon. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan.
O Dios nga gamhanan ug maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman, hatagi kami kagawasan sa Espiritu, ug kaayuhan sa kalagog lawas, aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon, sa kaalam ni Solomon. Ang kaalam, nagsidlak nga masiga, ug dili gayud maawog. Sila nga nahigugma ug nangita kaniya, masayon nga makakaplag kaniya. Dali siyang magpaila sa iyang kaugalingon, kang bisan kinsa nga nagtinguha kaniya. Bangon ug sayo sa buntag, aron pagpangita kaniya, ug wala kay kalisdanan. Mahikaplagan mo siya nga maglingkod sa imong pultahan. Ang inyong pagmatngon sa kaalam, maoy pagkabot sa hingpit nga pagsabot. Kun mangita ka kaniya, sa dili madugay, makakaplag ka sa kalinaw sa hunahuna. Kay mangita siya kanila, nga angay kaniya, ug hikaplagan kaniya, bisan asa ka. Maluluyon siya, ug muuban kanimo sa tanan mong hunahuna. Ang pulong sa Ginoo. Masayuta nga uhaw, walay kinabuhi ug walay tubig. Ang akong alam, iuhaw kanimo, o Ginoong akong sa ingon, nagatutong ako kanimo diha sa santuaryo, aron pagtanaw sa imong gahom ug sa imong himaya. Kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil maghimaya kanimo.
samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong sa usa ka bangkite, mabusog ang akong kalag. Ug sa masadiya nga mga ngabil, magdayeg kanimo ang akong baba. Hinumduman ko ikaw sa akong higdanan, ug latas sa pagbantay sa kagabhion, magpalandong ako kanimo. Ikaw ang akong hinabang, ug diha sa landong sa imong mga pako, nagasinggit ako sa kasadya. Ang akong kalag, giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Ang akong kalag, giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran, mahitungod ni adtong nangamatay na. Aron dili kamo maguol ingon sa mga tawo nga walay paglaom. Kay kita nagtuo man nga si Jesus namatay ug nabanhaw. Busa nagtuo kita nga banhawon sa Dios kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus aron paubanon kaniya. Ang pagtulun-an sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo, dili mag-una ni adtong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios, ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao'y unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni adtong adlawa, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Ug kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Busa, pagdasigay kamo tungod ni ining paglauma. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo manaa ninyo. Tinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus misugilon og sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Niadtong adlaw, ang gingharian sa langit mahisama sa napulo kadalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nanglakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magtagana pagdalaglana nga igdudugang. Samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga punog lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot. Busa nagduka o nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi nakadto sa dihang milanog ang usa ka singgit. Ania na ang pamanhunon. Dali kamo ug sugata siya. Nang mata ang mga dalaga ug giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon. Bahini kamig jutay sa inyong lana kay hapit na mapalong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag. Ayaw, kay dili na paigo ang lana alang ganinyo og kanamo. Lakat hinuon kamo sa tindahan ug palit kamo inyong magamit. Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana ug sa wala na sila didto miabot ang pamanhunon. Ang 5 kadalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal ug gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga ug misangpit sila. Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhunon mitubag, wala ako makaila kaninyo. Ug gitapos na Hesus ang sambingay sa pagingon, busa pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Mga kaigsuonan, nagmaymay kanato karon ang balaang kasulatan nga kinahanglang atong likayan ang pagkamapasagaron, complacency sa atong kinabuhi sa pagtuo. Nganong kinahanglan man nga ato kining likayan og isalikway ang maong spiritual disposition kanang gitawag og complacency, ang pagpasagad aron taliwala sa mga kasikas ug kagahob niining kalibutan, makanunayon kitang andam sa paghatag og husay at tubangan sa Dios kung kini will be required of us. Mao na makigsunan nga kita makaingon, we should beg the Lord, the God of Israel, our loving God, we need to beg Him for the gift of wisdom, divine wisdom. Ngano man, this gift, this grace will help us sustain our readiness for the reality of our own death and the reality of the second coming of Christ. Kana ra gyud ang kinaadman sa Dios ra gyud mao'y mag-andam kanato to always anticipate our own death and the second coming of the Lord. Please find time to pray over the letter of Paul to the Philippians chapter 1 verses 9 to 11. Makaigsunan ako lang klarohon ha. Wala kita hasia
sa pahimangno nga kinahanglang magtukaw kanunay. Dili pagpanghasi ang katuyuan nining maong pagtulunan. Hinuon naghatag kini kanato sa kaalam sa pagpangandam, wisdom of preparation. Sanglit wala man ta masayod, mahitungod sa adlaw o sa gitakdang oras sa atong kaugalingong kamatayon o sa pagbalik sa Ginoo. So akong balikon, dili na buhat sa atong Ginoo nga hadlokon ta aron ta mo comply. No, dili na mao. Kung dili iyatang gidasig sa pagpangandam, knowing that we do not know the day or the hour. Kanang maong pahimangno mga kaigsuonan, nagtudlo kanato nga atong gamiton di ay ang matagutlo sa atong kinabuhi, sa atong panaw nining kalibutana, sa pagpakigsuod sa Dios. Muna'y purpose di ay sa atong kinabuhi nining kalibutana, makigsuod sa Dios, pinagi sa pagpahiuyon sa atong kinabuhi ngadto sa iyang kabubuton. Kana muna'y purpose sa ato ang panaw niining kalibutana. Unya ang maong pahimangno usab, nagtudlo kanato nga dili ta magpasagad. Nagtudlo kini kanato nga kanunay tang igmat. Dili ta magtulog-tulog spiritually. Ngano man kay niini lamang paagiha kanang gitawag vigilance, kanang sobriety, niini lamang paagiha nato mabatyagan ang plano sa Ginoo alang kanato ug ang iyang kabubuton sa atong kinabuhi. Kay mao man ni misyon nato nining kalibutan to discover what's God's will for us. What is our respective mission in life? Unya dili man na ihatag sa Ginoo sa tataw nga paagi. Ato ara man nang madiskubrihan pinaagi sa pamalandong, maampuon nga pag-usisa sa espiritu. Tinuod mga kaigsuonan, ang atong pagtuo mulipang in the context of a community of faith. Mabitaw mo simba ta together, we belong to a church, to a local church. Mulipang ang atong pagtuo sa atong pagpakigambit sa mga pangindahay o sa pagpakigbisog sa usa ka matuhoon nga katilingban. We cannot grow apart from the church. Kinahanglang apil ta sa katilingban. Tinuod ka na, apan atong hinumduman. Kung maghisgot na ta og paghukom, binagsa ang atong pag-atubang sa trono sa paghukom. Di pwede nga magkuptanay tagkamot magtinabangay ta. Kuyogi in taon ko dire. Kay hukman ako. No. We shall face the judgment seat of God individually. Karon, kung sa buhi pa ta, wala tay personal relationship with God. Dili ta suod kaayo niya. Taphaw lang ang atong pakigrelasyon kaniya. Inigabot sa atong kamatayon o whichever ang maguna o inigbalik na niya, wala tay kapangayuan niining reality called intimacy with God. Kuning gisimboluhan ani mga danghag nga nangayo sa mga makinaadmanon, tagai-mi sa inyong lana nga gidala. Niya sa may tubag nila, dili na paigo kini kanamo. Wa ni maghinangol sila. Kay ang gisimboluhan kuno matud pas mga batid sa kasulatan makigsuonan, ang gisimboluhan ining oil, lana, mauman ang deposit of faith. Ang atong mga maayong buhat, ang atong pagpakigsuod sa Dios. Kita ra may pwedeng makigsuod sa Dios, matag-usa na to. So kung wala ta ana sa buhi pa ta, inig kamatay na to o inig maabtan ta sa pagbalik sa Ginoo, ayaw gyud paabot in taon nga naay mo save na to. Nga naay mo hatag na to, makapangayo ta sa extra sa uban. No, that will never happen. Sa ato pa, if we are unprepared, we are unprepared. And death and the second coming only happens once. Kausara jud. So if we are unprepared, sorry, the door will be slammed on our face. But if we are prepared, immediately the bridegroom will ask us to enter into his banquet. Mauna nga para sa Ginoo seryoso gyud kaayo ang iyang mensahe nga mangandam gyud ta kanunay. Nakoy nahinumduman nga istorya magigsuon na mahitungod sa usa ka pari nga santuson. Iyang gitugod iyang assistant, inigabot sa panahon nga maghigda nako sa ako ang kanang deathbed,
Palihog ayaw pataka og pasulod sa mga tao nga gustong muduaw nako. Konsulta ako kinsay pwedeng muduaw. Ug tuod man makigsuonan miabot jud ang maong panahon. Nagsakit ang maong santoson nga pare, niya murag hapit na gyud ang kamatayon. Daghan kayo mga parokyano, ilabi na tong aktibo sa parokya, ang buot mo duaw kaniya. Pero not one of them iyang gidawat. Yang gitugon jud kaning mga aktibo simbahan, kaning mga nagsuporta simbahan, kaning mga maayo kayo nako, mga benefactors nako, mga admirers nako, ayaw jud pasudla. So mura na intriga jud ang mga tao makigsuonan. Mao tong dihay usa dili hinimbahon number 1 nga buyagon sa parokya. Ingon, ako kaano basig dawaton ko? Kay murag ako na matikdan mga suod may gibalibaran, ni volunteer siya nga moduaw. To his surprise, gidawat siya sa maong saintly priest. Gipasulod. O nagig-istorya. Niya miingon to maong tao, Father, hibong malang kung ano man nga imo mang gibalibaran ang buot mo duaw nimo katong mga aktibo kay simbahan niya. Ako hinuon nga karon ra ko nagpaduol nimo, imo hinuon gidawat. Ang tubag sa mong pare magigsuonan mao kini. Insya sir, katong uban wa nako dawata ngano man di mong kumingawon ato nila kay magkita raman gihapon may asa ko padong. Magkita ra gihapon mi ato nila. Pero ikaw kung di ka magbag-o murag last na gyud nato ning kita. Mauna makaigsuonan. Ang atong panaw nining kinabuhia is a chance for us to prepare for what lies ahead. Munang di gyud nato usikan palihog. Mao nang atong hangyoon ang Ginoo sa ato ang pagkalawat unya few moments from now nga Ginoo samtang nagpanaw minining kalibutan ilabi naghatagan mo kami og taas nga kinabuhi ayaw intaw itugot nga mahigugma kami sa panahon. We fall in love with time nga makalimot nami nga kami di ay pilgrims ra. We are not citizens of this world. Our true home is in the next. Ginoo, imo kaming gitahasan nga among bag-ohon ang kalibutan, among palambuon ang kalibutan to make this world a better place. Pero sa among pagbuhat sa ingon, dili unta namo wagtangon ang among pagtutok sa langit. Haron ni anang paagiha, dili kami makalimot unsa ang katuyuan sa among panaw ni ining kinabuhia. Amen. Ato isangyaw ang atong pagtuong Katoliko. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usad kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Diha sa pagampo, moduol kita sa atong langitnong Amahan. Pangayoon nato ang iyang mga panalangin alang sa tanan nga nanginahanglan. Ug moingon kita, mapuangorong Amahan, dungga kami. Mapuangorong Amahan, dungga kami. Nga
nga ang atong Santo Papa, si Papa Francisco, ug ang tanan nga gitawag aron sa papangalagad diha sa simbahan, mapanalanginan ug magmabungahon diha sa ilang pagbudlay, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno maningkamot nga matugbangan ang mga panginahanglan sa mga kabus ug sila nga walay kahimuan, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, dungga kami. Nga sila nga nagpahimulos sa mga kabus ug naghikaw sa kanila sa ilang dignidad, mutalikod sa sala ug muhangop ug mudawat kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, dungga kami. Nga tinguhaon nato ang pasiguli aron pagpatigbabaw ang kalinaw sulod sa atong kasing-kasing, diha sa atong kabanayan ug diha sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, dungga kami. Nga ang mga matuhoong na nag-una kanato, makasulod na sa kapahulayang dayon didto sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, dungga kami. Amahan, dungga ang among mga pagampo o gitugot kini alang sa kaayuhan sa imong mga anak nga nagsangpit kanimo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga minahal, pagampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Dios nga maluluyon, dinhi nining Eucharistia, gisangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo. Dawata ang mga gasa nga among gihalad, ug tabangi kami sa pagsunod kaniya uban sa gugma. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay ang tanan nga mga butang madako siya o magamay, imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna og panahon nagtagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan ug gitugyanan og gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo nga gidaig ug gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa walay hunong nga awit sa pagtuaw. Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Santos ikaw amahan o gidag ikaw nga makaturunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo ang tanang kinabuhi tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagtigom ikaw og mga tao alang kanimo aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan, aniya kini mga gasa, himo kining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Niya nang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midaig, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugya na lang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usabog midaig, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos na Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw, sa iyang pagkayab nga na sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Naghalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimuti pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan na kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nga naa sa atong panagigalaay, makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna de sa pagtuog paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon si Francisco amo ang Santo Papa, si Jose among obispo ug ang tanang mga obispo, mga pare, mga relihiyoso ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Pataling hugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan na niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diya sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya niining kalibutana. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Atong hiusahon karon ang atong kasing-kasing o ang atong unahuna sa pagsangpit sa Dios Amahan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nga ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo manangging harian ahanggang mogang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon tang ipakita ang timaan sa atong panagdait. Mga minahal, kini mao ang kordero sa Dios sa nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Sa inyong
Magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod sa kalanon nga imong gihatag kanamo, pinagi sa imong espiritu, baskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi, ug himua nga magmakanunayon kami sa pagalagad kanimo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Nining tungura sa makausapa ato iampo ang ato makaigsuonan nga nagmasakiton ug sila nga naa sa kapigot tungod sa nagkalain-laing palasanon sa kinabuhi. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pagampo alang sa mga kaigsuonan nga masakiton. O gitugot nga silang gipigutan sa mga kaguol, katalagman, pangidaron, mga problema o kasakitan. Mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag, mga bulahan. Ug makaamgo unta sila nga wala sila mag-inusara, kay kauban man sila ni Kristo nga nagantos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga kaigsuonan, matud pa sa usa ka biblical commentary, ang atong panaw nining kinabuhia dili kuno usa ka short distance sprint. Dili lang usa ka 100 meter dash nga pinaspasay din human. Dili. Usa kini ka triathlon. Long distance triathlon. O kitang mga sumusunod sa Ginoo, we are not trained to become sprinters, but marathoners. Ang Ginoo manaka ninyo. Palihog idoko ang inyong ulo, samtang mangayo kita sa panalangin Diyos nun. Ginoo, panalangini ang imong katawhan, ug santusa sila aron sa paglikay nila sa dautan, makakaplag sila diha kanimo sa katumanan sa ilang mga gitinguha. Og manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa, dadan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you. Take care. This live coverage of the Holy Mass
Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family,